Oh, ako na mag-iingnan sila. Kung sa inaan niyo, ay kabala ka. Ang sakit sa tanan, ako na mag-isulti nila man. Daot na ko. Paluoy pa man ko niya. Tama di mag-iingan, no? Kaya pangaliw po ko nila. Kaya sige ko pangaliw po sa mga tao. Kung nagbato na ako, sige po pangaliw po sa mga tao na maayo silang sakit. Ipakulawan ng yapong mo di no? Namuto sa ng sakit ko. Salamat din mo, Ama, na. Ang ipagawa ang akong kasing-kasing. Kasi tinood lang. Sugot naman ko. Mapat yun. Para lang sila. Pero karan, ikaw magbuot. Kung imo kong kwaon, oh, mayipod. Pero karan, kung sa man ko ni makuha na ko nga sige ko hangyo nga maayo sila. Nga ma-extend pang kalibutan. Nga magbugal-bugal man sila kanimo. Salamat po da nga wala na nimo ipadala dre. Ang mga masakiton. Nga dili maminaw nimo. Mga buang-buang yung tao, no? Nakita man ako. Ang tanan lang gibuhat. Pero nagtuo sila. Nisuko ko. Wala eh. Ako ay nakakasukan. Kakatong nakadungog na ako. Magsip-sip. Buingan pa yun kung magilibak ka. Hidaot ka. Kasagaran sila na akong kasukan. Ano naman? Sila may masuko. Salamat ha. Magipadadaan mo na dire og mga taong gahi pod. Gahi makasabot naapoy garbo. Aron makasabot ko. Kung atagaan ako sila katungod, ako'y madaot. Itugyan na lang ako nimo. Ikaulaw na ako sila. Ang mga tao, akong itambalan, naulaw na ko nimo. Kaya ako pa may ninoy daoton. Daghan imong ipakita din eh. Pero dili man sila mutabang pagsulti sa nakita. Salamat yung Ama. At least, nakita nila nga nahigugma ko nila. Pero wala pa sila nahigugma sa akong mga pulong nagbuhat pa. Wala pa yung mahimo. Wala na pa yung mahimo. Kung na naluoy nila. Kaya kung kaluoy nila, wala man nagibuslan pag kaluoy na ako. Kaya may muot ko. Tambal man ko, nga naayo. Nga wala pa ko nangayo. Karon maayo sila, no? Tuwa dito sila sa pari. Kung pastor. Kaya ako nakita nila. Hindi mo sila gusto mo usab. Na, iguahin ako na dili gusto mo balik hadlok ayaw mo balik sa Diyos. Salamat ha. Pananambal ko, pinagi lang di ay sa pandong. Nalaligon lang po uban. Kaya may balana. Sige, balik na ako na. Kanya, maura po lang yung buhaton. Mga na alam magpatambal na ako. Kaya pagsulti na ako, dili isulti. Ang pulong ngagikan nimo, haron na sa igawang sa may balita. Magsalay sila na ako. Naon sa manang akong ipasigarbo. Ako ang magpasigarbo pagtuo man. Kaya iguro masagtuon ako nga nanambal ko. Ayaw sila. Wala man ituwa sa akong gisulti. Salamat.
Kung dinhitudan o nila ang mga masakiton, ako ilang pati man ang Diyos nun kuno ko. Parang problema sila ilang tulubagan. Kaya ulo ang tama na. Mga buong-buong ganito. Sabi na ng mga pare, ang mga tao po, mga pa sila pang giludan niya. Ito, magpampo mo sa mga tao sa kaluwasan. Ako naluoy, bit ako nila, di ba sige kong hangyo. Magimahal po na ako sila. Pero, kung wala ba nagmahal na ako, dili mo po di angay mahalan. Kung unsa ilang una-una na ako, kung sa ilang una-una na ako, dautan, kanibaslan man ay gapon sila. Wala na ko yung mahimo ninyo. Wala na. Lama mo kaila sa Diyos. Makaila ka na sila, man. Ang Diyos Espiritu. Nahadlok ka na sila sa imo. Kaya nagsige mo sila panghadlok sa mga tao. Nga sila ko na magagaba. Sila ko na anak. Sila ko na pare imong gibuhat. Kana nanghadlok dahil sa mga revolto. Kana may ingon pa yun. Naapo yung pare mo yun. Ang kanang revolto, magagaba na. Di ba? Nanghadlok sila. Ay ko sila silang hulga, no? Tapos loya. Loya po sa mga tao. Ilang hulga. Mga sulod sa altar. Halos dili pagtuon dito sa altar. Kaya magagaba po itong stiyas. Na, ako masakpan na sila amahan. Nga sila po nabuhat og dautan. Nagpakaon po ng stiyas. Maya mo po silang ulog-ulogan. Naulog-ulogan po ito nilang mga dato. Nakaon na stiyas. Bahalag mga rakot mo. Bahalag hakog mo. Nadlo ka na sila sa impyerno. Nadlo ka na sa silot. Anong simba ba yung takaluwasan yun? Pero unbat, unsa na ilang gisimba? Ang daig dagway. Aron pasigar mo. Wala naman po ko'y panahon. Sige na kong pangayo ni mo aman nga. Sumpay pagkalibutan akong kalutan. Mula magaya na nga niya din, nanawagan ko. Ano ko kabalo, kinsa dapig na ako. Kung ako walang kabalaan, dapig na ako, katungnaan ako din eh. Salamatan nga imo akong giingnan. Namuduo lang ni mo. Sige, di ko palamban. Di ko gwale. Mais atubang sila, pahumalibakon ko nila. Kaya may mo, ilamang binuhatan, di. Para atong kong giingnan niya sulod sa chapel. Ginan ako, sigdautan ka niya. Ilan man na, ang dautan di mo ka sa chapel. Anak pagit siya, Papa Jesus. Maglimpyo sa ko, magbinutan sa ko, una mo sulod. Ako pa yung giingnan na, binutan ka karon na dito. Sa may tabo ni mo, yan na, magmahay ka. Sa binutan sa kukul. Mga din tao yun. Mga binutan kung na yung mga pagitabo. Tama din naman yung bula masakit to, no? Ay, abtik man to. Tama sa baliga, no? Kung kawat pa yun. Yaga-yaga, di mo rin na yaga-yaga sa espiritu. Kanang maingon nga, magbago pa ko. Kanang maingon nga, magpili sila sa Biblia para pabor nila yaga. Mo din na yaga-yaga, man. Kanang nag-ampo po, no? At tumano ng pagbot. Pero wala nagtuman, yaga-yaga, di na. Kanang magpasaylo, yung sa magpasaylo, yaga-yaga, di na. Kana po nagluhod sa cross, nagluhod po sa mga revolto, no? Yaga-yaga, no? Na, puti naghana, di nang yaga-yaga, di yan eh.
Na nagprosesyon, yaga-yaga, pati kaya na. O, tama yun, burag yung buang, apil ba, apong ko na pa sa uno. Pero wala man ko na naguna-una. Kuha lang, naanda na lang mo. Salamat ha. Pasaylo ako, nga lugay na ako. Gidawat o gibuhat pag imong isulti. Pasaylo ako, aman. Kaya gusto pa manggod ako sa taon ako. Padidaan ako sila. Moto nga, paghangianin mo na ako sa una. Ni-upload pa ko silang journey. Kay, ang nagbunyag na ko, pare man ni apil po, nagtrabaho pa ko, ubos nila. Yan, sa Panginoon nga, sa kuha pa man ni noon, uban mo pakisayon. Nga ako matanawan sila, makita man ako ilang mga binuhatan. Pati gina kong tago ni sa unang pabadisas. Ang ilang mga binuhatan akong masubay na ko sila. Tanaw na ko silang kasing-kasing, mabalaan ako nga ilang binuhatan. So, kuha, yun silang pinulungan. Pinakumpo ko nga ni. Bisan sa akong asawa, lugay, kuha pa na akong isultihan. Kuha lang inan siya, mang, nakapagyod ko'y nabalaan nga. Di na ko masulti niyo. So, sinagatib niya, bilang anak. Salamat. Wow, dito sa unang natin. Tintalon, kung babae, tintalon, kung unsa di. Dili gid ko matintal. Mga uban, di ka na ako. Kanang sa una, ma-action ko suko niya, sumbago na ko. Tingala mo ko nga, akong kamot. Bukat mo kayo, na may mubira. Ikaw dito. Mga kasabot na ko. Kung naigo din ako siya. Daghan ang dili lang siya. May ako siya. Mamatay. Dako di kalaglagan. Wala ito akong kamot sa una. Tingala ko. Kung murag na nagpugong akong kamot, kung adun ako ipamatolo permahan. Espiritu dito. Ikaw dito. Okay, dili ko may mga lang doon, no? Kung sa una dito, usahin, maglakaw ko. Mga kata ko, panudlo ko, magseminar ko. Di mawala sa kuha akong mapaminaw. Magpakaruging nun ko kung di ko kabalo. Nakaroon na sakpan man ako man po ipadala ro magatudlo. Ano ko nauna ko, ako pa ipadala. High school graduate lang ko. So, mura po ko ma-challenge po. Kaya maminaw po ko ito. Dakong kaalam. Di po mao ang ginasulti. Mura lang nagbasa. Ako na lang mo pugos. Pero po din akong tago ba. Paran-aron po ko nga di ko kabalo kay kung makita ko sa taon, daghan po kay kong mga trabaho. Dili ba? Salamat ni mga. Salamat. Ato sa nagsulat ko ang mga drama. Kung balikan na nila ako na drama na sulat, sa una, may mga nailinog, may bagyo. Mga din na. Mga na ito ako, imahinasyon na tinood yan. Wala mo po yung nakasunod na ako. Wala man. Salamat naman ha. Sus, dako sala gay. Kung wala ko nito man sa imong sugo. Salamat. Oh, karon. Pwede na ko kwaon nimo. Kung mo pagbuhat. Pero pagbuhat nimo nga ibilin ko sa mga tao din nga imong katawan. Oh. Padayon ko. Masakitan lang po ko papadisa. Tagal lang po ko sakit. Makalaw tayo ka ko ano. Ikaw kung mo kong ayuhan.
Ako, dili po. Nag-iwan naman ko nila nga kung magsakit ko ay naku dadaan niyo sa doktor. Pwede ko dadon para makuha ang PhilHealth. Kung mamatay ko, ilubong lang ko yung simple. Nag-iwan naman ko nila aman. Sa to pa, di yun, ang akong kabilin, dili, magamit sa ko. Mga yung pasalamatan sa akong mga anak. Nagsulti na ko nila para ang mga tao dili sila mahanin. Dili po ko maingon nila nga, pare anak, kinsa sa mga, kinsa tanan, di po ko ingon, sunda po ko nyo na. Ako raman anak. Kaya maluoy mo ko, gasto-gasto lang mo. Kaya, mauride, ilubong niya. Kaya ako ginan sila kung uban mo na po. Kumutabang ko, tabang lang mo, ayaw mo sig bagol-bol. Kaya maluoy magupaan yung mga tao, labi na ako ng mga taong kabos, mga Jesus. Kung wala inoon, matanaw sa tao. Kanang mga pare, mga kaabag, di pa na mo tabang. Dupa-dupa lang. Dako na kayo sala. Gani, no? Pinagsaad sila tos langit. Sige silang ampo ni mo, sige subo ni mo. Lah, may ragid yung wala ko ng pare ba? May ragid sa una nga, nanudlo lang ko, wala ko nagkaabag. Puti kuyawa din na. Suko sila ano. Dili na ako na isulti. Ako na isumbingan nila, Papa Jesus. Murag nagsugo sila kanimo kanunay. Sa seremonyas, no? Di malawas ang tao sa seremonyas. Ika na nagpakaon o paano. Muli kang lawas ni Kristo. Sila dahil nagdungar to slob dahil. Ubani mo. Sila dahil. Sila dahil ambot ipasabot ni mo kay si Judas Iscariote. Palagingnan man to. Siya may dungar to slob ni mo. Amo di po iron. Kanang nagsige dahil yung pakaon sa pan mao kinang pan ako itugyan na nakanin. Sila dahil ambot mo ipasabot. Sus. Wala ginanadil na sabta ng Biblia ba? Agi pasiliwan pa nimo. Nabasa nga raban ako. Nabasa na ko, ito kaya manunti. Para kaniya, mababasa tong napoka ng Babylonia. Wala na ako hiyubad, Papa Jesus ba? Kaya natol po napatay po si Pop. Kaya itong pagkabanhaw, grabe ko nanudlo ba? Atong Bernes Santo, wala. Mao din na. Saon na lang ni. Kung laglagon ni mga laglagon nun, saon na lang ni. Makaya ka sa mga tao imong kapungot. Ikaw wala man ko'y mahimo. Madlok pag gani ko. Pero di ko madlok. Kung manadlok ko ba ang ako po nga magitudloan mo pa yun yung una makuyapan. Ikaw may balo. Ay, ang imong pagbuot man yung matuman, dili man ako. Ikaw may kamanan. Grabe man po di mo pag-antos o na yung mga apostolis, grabe yung pagpugong nila, no? Nagpakamatay sila pero lain ni noon ang nagpahimulos. Sila din buti pasabot kasi Pablo ang nagpugas, si Apollo sa nagbisbis, nag-ilog sila pag-harvest. Sila din anak, anang naa sa simbahan, anang naong, tama no? Hala sila bisbis yung pag-harvest na. O di na sila, o di nagbalik-balik na kung naigo, dahil katanim lang, harvest agad. Nagbisbis pagod sila. Yan, nagtanong pagod sila pulong. Nga pag uli harvest, no? Wala. Papa Jesus,
Ay wala na mo ko'y katungod nga mag-ampo para nila. Unsa ka, no? Kung maani sila na ako diri. Okay, buhi pa man ko. Magpandong ko. Pero ay nalagdan ari pa ba Jesus ay kung maglibak naman ako. Kaya madamay niya niya ako ang mga katawan. Ay nalang ipadala din masakit to na dili gusto na ako. Kaya gusto ra ba nila ako ipantosa? Ako alam. Ayuhan na lang. Gamitan na lang ng mga mananambal diya. Mga hilot diya. Kapoy na ko. Gawali pa ko, katambal pa ko. Swerte kay sila. Pero di malas gud sila kung dili gud mangita na ko. Wala naman ko. May dagang mga pastor, dagang mga pare. Sila kung magpaubos. Salamat ni mga dili mo ko ang pasalamatan, nagpandong. Basta tumano na ako yung pagbuot. Kung sa'y naasa kong kasing-kasing, ako isulti lang naman. Ikaw man ay nagbando ni anak. Baalang masuko sila. Pero, masuko gid sila ani. Ang nabirong masuko na ko ang pare o ang mga pastor ng taga Sagarbo. Sila di ang nakakita nga nagpabuta-buta. Dili mo halanggan man sila no, nabuhi na gud sila diyan. Ako ginan to. Kung mo na inyong mamahan, dito mo ha, kung magsakit mo dito mo ha, dito mo kinanglan. Sus kadaghan ng mga tao ila ding maling na mapakaon ka na nila man. Kung ang mga dato makasabot sa kong wali, dini ko tagaan ha. Magtapok na po na sila, kaya kuha mo na ibalik sa tao. Na kay dato makasabot na ko papadisas. Ha? Makasabot sila kung magsakit sila. Makasabot sila kung mamatay sila. Hastang paita. Pero horot tapos ilang kwarta, manin ako. Na. Dili naman ko magsagyaw na nila, gaya kay ulo. Dito man sa pare, mo dagdag na, kaya pare, dili man mo badlong silang mga sala. Manang makapatuyang sila dito ba? Kanang mga politikong kawatan, dito man na, dalawagon. Ikaw man na magpa-blessing, kaya magpatuyang man sila dito pamakak. Pero sa kuwari, sulti ba? Hokman ka sa imong tinago. Naaman na sa Biblia di ay. Mga bakako, no? Mga nagsulti na nudlo ka mong bakak. Naaman po di ay na. Sus, kung naay politiko pa man Jesus, ang mga dato makasabotan. Puting guula ng mga pare o mga pastor nga nagsisip-sop-sop. Laglagaw na ng po sila. Ikaw, kamay mo. Sige, kung pangayo. Sila, sige po, paantos na ko. Matuman yung pagbotaman. Matuman. Ako lang, umudool sila na ko. Mora. Basta, dili na ko magsangyawa. Mulakaw lang ko. Mulakaw lang ko. Nagkuman istorya. Mulakaw lang ko. Kailangan masunod na ako. Salamat na. Hatabang lang ko. Ako ang mungkod ka nang mabati. Mungkod na ako nang namatay ko. Sige, ingon na ako nga pasulti. Wala na ko hang. Hindi mo ako makaluwas na. Maalam, istoryahan ako. Sugoon ko nila. Niya akong tawar. Na, ako yun. Maliskoy doon. Mamato sila kaya patay na sila. Lain na ba ang tao pa Jesus ba? Kaya mamatay na gani ka no, ilakang tawaron, ilakang santuson. Pero kung buhi ka, libakon ka niya.
Mao di na. Kay gitudloan des magtutudlo. Mao di na. Balansang sa patay, o. Paagpoon sa patay, o. Tama na, mga maribulto, no? Kanang mga panagway, no, nga langit, no? Mura na sila gitudloan mo kung pampuon kas patay. Mura kung na mga patay, nga ilang kaliwat. Moingon pa sila, uban ni be ako, bantay ko. Kinsa na sa laman? Amang tutudlo, no? Mga di na mo ginamin. Makasabot sila ani. Ako ka mga tao nga ilang supporter nga mga dato makasabot na man nga dili na sila makaluwas. Kanang ingon sila nga ang kalili ang nag-amahan sila, amahan pare na Santo Papa o pare obispo. Unya kada ilang seremonyas lagi amahan. Ingon sila kalili sila pero sige magili sila paampo sa mga tao. Magampo alang sa kaparian, alang sa Santo Papa, alang sa mga laiko. No? Ulang sila na, no? Kaya kumayo sila dili na sila magpaampo sa tao. Ako, ginalam na ko sila, ay nako niya gilakay na ako yung gampo. Sala na gid nako ni siya. Hala, tingulawa, no? Wala yung kasabot ang mga tao na amat. Kay gusto sila ulog-ulogan. Ang tama, naman sa Biblia, mag-ulog-ulog po sa iyang mga katawan, maayaw po sila manunti. Ngayon, nakagani din yung mga dagan kayo makita na po. Salam na nila. Pari ko na sila. Salamat, Aman. Matuman yung pagbot. Dili na ko mga liyo po para nila eh. Ikapoy na ko sa kong kinabuhi. Dili na po na ko sila palumbalingon sa espiritu. Gawa sa itong espiritu nga nindool ako. Salamat Nagtagaan ko ni mong kaalam lapas pa sa mga panganod. Dili na masabta nila kabalo ko. Ang lakto na mo sa hotel, buang ko. Labi na makita ko nila ang mag-istorya. Madungo ko mag-istorya. Maujud na. Kaya man sila kakita niyo, dili ba? Ako man imong giingon nga pakonsa ng espiritu. Naman karon. Kung nakaila sila nimo, nakakita na sa espiritu, no? Nilanog. Salamat, Aman. Di kasabot sila. Di sila karakita ni Holy Trinity. Ang ilang gusto makita nila, ilang mga bakat, mga taong tabian, taong daotan, marang gusto lang paminal. Mo din nag-ingong pare din ako sa unang wala gyud ko gamiton sa Holy Trinity. Yung ano sige simba, sige ipadala ang espiritu, kamo Holy Spirit. Na di ito no. Pero wala alay taong gamiton na magpuyo na espiritu ano. Pasaylo ako sa una ramang ka na ko hanggang nadi ka panahonan. Salamat. Matuman na yung pagbuot amahan. Matuman. Kung sa nasa kong kasing-kasing konsensya, mana ako isulti. Kaya kanagikan man yung habala sila. Kung mantikon sila magamit sila ititilang. Basta ako lang ang iyo. Mangayo ko nimo para sa kong katawan. Bahala na lang mga pobre sila. Ang importante ilang kalawasan, ilang mga kaayuhan. Ako naman giingnan sila. Kung sinaan nyo, ay kabala ka. Ang sakit sa tanan, ako naman gisulti nila man. Apan ako alang sa gitako nila. Kani, ako sulti. Nga dako nila sala, ang magsaad. Nga maluwa sila. Paita man, no? Ako ba, dili ko papulang mag-istorya niyo.
ang problema. Ikaw ako mampot. Ang madunggan nila, ako na po. Ang madunggan na pangutana, ako na po. Paitan eh. Double blade ka na. Lawas nun, kalibutan nun. Kulangit nun po, espiritan nun. Awan ka na maglakaw ko ba? Mga makikontak ko, makuhan ko sa espiritu na dito nagpaabot po kapanahonan. Munta naman sila kanusa. Pero wala po konsulti. Kakawala naman ka na. Maluoy biya pa itong inang ipagtagaan nilang mga orasyon. Maluoy ko nila ba kung mamatay na. Kasi lutan din sila kaya gigamit sila ng may mga langgam. Kananambal ya pati kinaya rin no. Mga di na sila ang ginamini mo nga magbuhat ng mga importanteng mga gamot. Iya man na, ako na mag-isulti, pulong di ka na mo. Pero ang espiritu na nagbuhat diya sa kuhan sa espiritu, libakira, baon, pasigarbohon, ng bugiro. Nisunod sila sa kinaya siyaw. Ako na nag-isulti na amay. Ako pa magkani ng baliyon. Ako pa ilang daon to. Na nangawala inong sila. Unahin mo. At pataas mo siyang sarili. Masahit, makita na ko sila. Nung patay na. Nangay pa sa ilo. Hindi ko nga. Wala pa ta nag-away. Ang tawag, away may kay. Inunan ko sila. Pasailoon ako sila. Umugali ko kabalo. Kabalo mo kung binahan ko nila, pero umugali ko kabalo. Tunang ako, may istorya. Kaya mo ko gusto makikaway, dati pa sa una. So, away-away sa makuha ni mong away. Nagay uban ang akong trabaho, ang kunong gain nila. Sige, yung ba? So, makuha na ko. At, di sa nagputan, naman tabang. Ay, dagat mo gamit na pamanay. Sa una ang akong trabaho, ang only lang sila po na, pero hindi pa trabaho na ako, hindi kabalong. Pareho dari mag-istorya ko rin, mamadlong ko nila, no? Magkakualang katawanan ka nung mamadlong ko nila ba? Wala, katawanan. Kani mag-ano ba nila yung tabo? Maala pa dyan sa ako. I-explain pa ganyan. Dili ko diyo, di kayo mahal man din. Ilhan sila, no? Mamaayo lang sa kalibutan, no? Yung pala, kalagi mo ingon, no? Dili ko ka, makaya na ko ng ipa. Magpaubos ba? Naiubos ito sa pulang isul. Na, mauna gid no na. Unya kung pagkutan-on ako sila magwali ko, tulala. Pero kung kalibutan na maayo ha. Murason. Kita mo na ako ilang kasing-kasing. Kala maigo sila, guban ko dili na mabalik, di kinano aminaw. Kasi may muot lang ko ba. Sabi nila wala ko kabalo. Karong inon po kabalo. Kaya sakit din silang kasing-kasing, nasaktan din sila sa kumisulti. Yung naman na sa Biblia, di ba? Ang garbo, maakuha na ginasulti, garbo na. Kung makuha nilang garbo, kaon na sila dahil. Kung nakasabot na rin kaugay, man. Yung mga pulong ba, di ba, ako na ginasulti pero kasabot kaya po. Kaya kung badlungon sila nga, diretso-diretso, may ubos. Mulurat ng mata, lumaanak ko sila. Ba't kaya agad kasabtan tayo? Sabde ko na sila. Wala na yung mga sila. Pagkailangan na. Ina mo na ko. Karoon pa mo. Ampok pa mo. Ina, pamanako na sila. Karoon inon pa mo. Ina, pamanako na sila. Kaya sa ako may istorya niyo ba? Pero ikaw naman ko'y makadungog na ko. Ikaw naman ko'y makasabot na ko. Kasi ako mga katawan, di ko ikasabot na ko. Kaya istoryahan ako na sila no, maghinuktok noon. Kaya istoryahan ako na siya mag-uul. Isurag yan, di manudlo ka nga. Lapas pa yung hula-hula dito taas, dito tapos yung ituduan, yung ito mabalaan man ako nga.
kagwapo na ko example o ito ginasabtan. Kaya ka na mga pastor pare no, pa English po nila para daan mga nakatunan no, di ay porte, di ay nilang mga nagkana lang pagkaroing nun nga sila ko, nako, may nagsala. Nga, ilang mga business, ilang mga karnero. Na, kung magbalantay sila sa karnero, diligin na mo ato sila along sa mga lapukan naman ba? Wala pala ako nagihusay. Magbalantay sila sa karnero, abay magbalantay sa karnero. Nasama ni Pilato. Na, okay, damo na sila yung filosofya. No? Kaya iampingan ko no nila ilang lawas, kaya templo sa Diyos ang lawas. Na, kasing-kasing ng taon, wala sila kasabot. Mag-unsa man ang mitso, ibang lawas. Mag-unsa ng mitso, gwapo ang lawas, pero yung kasing-kasing hugaw. Wala sila kasabot naman ba? Wala sila nga, ang mga pari, siksi kayo, ang mga pastor, siksi kayo, na sila maninabot, ipasabot. Mag-unsa man ang mitso, ang sulod yan na, patay ang lawas. Ako ang mabaro nila. Saktan ako ni sila niya. No? Gapog sanina, poti, pagbisikisi, nagalakaos dalan, nagasapato, sinaw-sinaw, nag-Bible, grabe sinaw, kagwapog kapar, kupo, yan, girl. Mabalaan na dahil sila sok-sok. Props na dahil na. Naglakaw sila, no? Nagwapog mga bitso. Pero ilang kasing-kasing, patay dahil. Kaya nagbuhat man sila sala, pagka mapahitas, sama na ko lang pag sulti nila amahan na dili sila may ubos. Pasagdaan na sila may ubos. Ako lang isulti nila. Bahala. Kaya, na ginabini mo nung hait kung tungkol sa sungkod, no? Hait manunti. Kalimpiyuhan ang pare o ang pastor. Naam ko na sa Biblia. Di ba nahanas Biblia, no? Wala may nasulat na wala. Bahala sila mong suko. Pero akong kadukan, kaning akong mga patawan. Kadungog na istorya mo. Ani din, daing kayo ba? Daing sila istorya ninyo ba? Nga, makusupot sa din. Ba't ko nagsapon, makasabot ako mga katawan. Dali nga malitayan lang sila din. Lagi, gusto ko na nila dadon po nilang pamilya din yun. Yung ilang istoryahan, hait sila manunti sa kalimutan, no, mga tubig. Ako na maginatuloan sila naman nga, buhat na lang aron makasunod sila. Force ko nila, yan sa napagsulti. Ko'y mahin mo. Wala akong ginaan-ingon nila. Dili ko gusto diya masulubon. Dili ko gusto nga dadan ko niyo mga nata na. Dili ko gusto din nga dadan ko nga kamo ang nagkugos. Kung dili ang masakiton din. Nagsuri-suri naman ko, pwede ko na nila tawagon, pero ako naman prangka niya. Oy, kung patambalon ko ninyo nga dili mo manghatag. Kung sa pa nga ako ihatag sa mga karero, hatag mo pare nga resulting tinuod. Tagay mo doktor, patay na gapon mo. Putigin, ilang ginako mga tao man. Ako report yun sila, kanang nangutdan na sila, maalis ako. Ako'y pantuson, ang mga masakiton, mo anhi din dili mo anhi itong mga kuwan. Na. Pero dito sa ospital, nanganong adto, pero dari, ang masakiton rin namin ako. Ay nag-idad-ado yaman. Kung dili sila hugot nga mo anin ako din, dili po mga tag-up, ano na dadadre? Kapoy lang ko na. Ako pa pagtibanon anak. Malagi ako may resulti, dili ni balay, hospital. Dili ni simbahan sa mga patay. Simbahan ni sa buhi, balay, palahulayan. Maamot, salamat ta. Imo kong papaway pag patambal. Mana, kung resulti ko nagwali po ko.
bahala na sila. Nalimbungan sila ba? Okay. Kaya nagwali ko niya, mapandungan ako sila, naasay sakit. Kung nagatuo sila nako. O na, ang ilang wala nakita amahan. Sabi na ko, mahatag sila diyang hilom. Yung katuo siya. Gayo na sila mga sakit. Ngayon, kasagaran mo ko, kung sa may sakit ako noon, kung sa may akong sakit noon. Isulti na ko tanang sakit, kulbaan na po sila. Hindi na po, ako halagi, tagan mo sakit ay. Si sakit. Makita na ko, ubag sa ubari, ubag sa pag-isok. Bawa na yung mga, hala, ato na sa doktor, pa-opera na yun. Tinuon din yung uli, pa-opera mo. Magtuo mo na sila, dili ni mo maayo. Kasi may muot ko ba? Madaghan, kay naayo ni mo nga. Lagi. Kulang sila pagtuo. Nga kung dugay lang sakit, bulahan sila kaya makabalik-balik na ito. Diba ito na kay gayo sa una? Ay, daghan mo na yun, man. Kita man ako, man, anagayin uban na, itaning na ilang nabuto niya. Kabuhay ko, magyapon. Eto, kapandungan din ako sila na wala sila kabaluan na dito sila naghatag sa pawala. Manang dili na ko. Tama gina yung gingan. Kaya na pangaliw po nila ang anak. Kaya na pangaliw po. Hindi ko pangaliw po si kung taan ko sila sakit. Dirino ni mo na ako ito kabugat. Awa pa may mo kung mga akong pasakiton pag sabat lang kabalaw mong kahanan. Dili mo pugod. Mas malingaw man kung makisulti ni mo. Nasagaran, magabi eh. Gabi mingaw kayo para karon. Mingaw man kayo. Wala gyud madungag mo. Para sa gabi natulog ang akong lawas, piyong ko. Lipay ko, musugot ko dili na mabuntag sa kuha. Eh pagkabuntag, buol na po ko, nakutok na po ba ni? Ano man? Isawaa sa kalibutan ay. Ang kanipo akong makatawag, sa aba ko kaya, sinigkitay. Isang paita gitay, no? Mao din na natunglo gilang tao man. Saham na po niya. Oh, dali. Unaat pa nga. Dali na man. Ako din kiningon nga. Nangamahal dali. Oh, di naman po ko. Ikaw, abuntot na. Kimuha mong pagbuot. Sugo naman ko ni ko dahil ginabot pamananon. Ikaw ang pamananon, pero ako nag-propose din, di ba? O di ako maingon nga, wala ko nakailan mo. La, kanak mo, wala gina nasabta nila. Abi nila nga ikaw po maingon wala nakaila. Sa ato pa, kung ikaw pa maingon wala nakaila, mas gamanan pa yung mga pare eh. Mga lagi na, topong siya nagkakadawag sa Diyos. Ako di ay ang inamin na wala akong kailanin mo. Kahit tanan, ilan man mo. Salamat naman sa ilanghan pa pang. Daga na di yung mga ginahukman. Nung kamadumog mo na ako. Pait kayo na yung sa kasing-kasing nagkaway, mura kagbuang. Mura kagbuang sa mga tao, mga buang-buang po. Aminaw lang ko. Salamat naman. O bangon ko kayo mo inom sa ko. Sakit kaya akong kasing-kasing. Lahat na dahil ko nila, no? Invisible na dahil ko. Kaya makadungog na sila. Ay naniid ako man.
bahala sila. No? Pili naman ako puglan. Salamat.